ganig paminaw ha? Kung unsay ako isulti, mausay subaya. Ohe ma'am, ohe ma'am. Sige, lami. Lame. Very good. Ikaon. Iaon. Wow. Og. Ong. Utan. Ohen. Pagkalamian, tas-tason ni babaaoy, pataka ang tabi. Hahay, naabot na jud taong ko din dapita. Pero, wa pa man akong estudyanteng bungi. Sus, maayo na lang unta og kabalon siya manurya karon. Pagkalisura ba tudluan ni bungi, uy? An-ia-o ni rin sa malay. Ay ngiming aw na o ni mo gamay. Ayaw na pagdukay-dukay kay... Uy! Naanam din ni si Ma'am Dira. Ah! Grabe muta gining maestra, uy. Ah! Magpabungi-bungi na puntaan eh. Uy! Himala! Nagkatakanta man ang bungi. On-orning, ma'am. Good morning! Unya, kumusta man to akong gipabasa nimo? Okay na? O-e na, ma'am. O-e na. O bitaw. O lagi, ma'am. O lagi. Be, say ko no be. Sample ko no be. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sige, subaya ha. Okay, ma'am. Kamong mga ginikanan. Among mga ginikanan. Very good. Tudloi ang inyong mga anak. Lue ang inyong mga anak. Tarong-tarong nga ganay ko ha. Basig binatong ko ng babaaron. So-e, ma'am. So-e. Sige, another. Tarong nga ganig paminaw ha. Kung unsay ako isulti, mausay subaya. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Sige, lami. Lame. Very good. Ikaon. Iaon. Wow. Og. Ong. Utan. Ohen. Pagkalamian, tas-tason ni babaaoy, pataka ang tabi. Soko ka, ma'am. Wala. Sige, another one. O-e, ma'am. O-e, ma'am. Di gani ni mo ni ayuhog litok, walwagon dyan ako ng baba ni mo. Ohe, ma'am. Ohe, ma'am. Sige, mukaon ko. Aon ko. Very good. Og Og. alugbate. Olong mati. Unsa di ay to? Olong mati. Alugbate. Olong mati. Dakaw dito. Puli. Puli. Ano man, ma'am? Puli. Basig makulatahan ti karon. O-e, ma'am. O-e, ma'am. Aay. Grabe humuta gining magkamaistra ta gwapo eh. Grabe humuta eh.